Murag gikilig yun ko, Ate Will. Ganina pa akong nagpugong-pugong. No? So, Mamuot si Ate Ate Jane. nang hingo nila, love conquers all. Ay, bitaw no, sa mga naobserbahan na, di ba? Bisan unsa pa, ingon pa, dili gid ta makaingon nga maka-judge ta sa mga tao kay naagi mga butang-butang or naay mga tawo pod nga kasangkapanon nga matabangan sila nga mausab labi na kung nagsubay sila no sa mga dili maayo nga mga binuhatan na nagsubay sila sa dili maayo nga mga dalan na agyoy ingon pa kung intended good ka dinha nga dalan nga makorek ka makabawi ka sa imong pagkinabuhi na agyoy gamiton nga kasangkapan na agyoy kay maila-ila nga tawo nga maoy mobira sa imuha sa diri sa right nga side sa right nga path sa right nga life. So mo nay usa na to nga kuano huna-hunaon mga ka-feelings nga bisan pa man na sa kapait sa kahimtang sa kalisod sa imong giagian naaog na agyud tay chance nga mausab ang ato nga kinabuhi. Para sa atong letter sender, gikilig ko, murag na-inspire ko nga naghuna-huna no nga. Palagi kung asa gyud ka destined dito gyud ka. Bisan pa man moagi ka og unsa dinha nga mga nga mga experience or mga decisions sa kinabuhi mabalik gyud ka kung asa ka gipakatawo. Murag ambot makatawa lang gyud ko Ate Will gikilig lang gyud ko nga naghuna-huna sa atong letter. Bitaw Ate Jane, murag makakatawa sab ko nga sayo nan nga yang gihubo ya sapatos kay ipasuot sa ihang kuan pa iyahang partner. Og iyang away-awayon iyang iyang kinsa to si Lito iyang away-awayon aron siguro ma-discourage pero the more nga hinuon nga giaway-away niya the more hinuon nga nagligon or siguro nahulog sa iya kay na walay tawo nga magtiyaga sa imuha kung wala gyud tinuod nga tinguha, di ba? Yes, mo gyud toy tinuod gyud nga gugma Ate Jane kay bisag unsaon siya og kaning away sumbagon pa or pasakitan pa di gyud siya mo kuano wa gyud siya ni surrender. So nagmadaugon gyud siya sa iyang gibuhat kay until nga si Tisin aman ang nagbag-o, di ba? Yes, love wins. So gyud ay mga ka-feelings mo naiingon nga wala gyud imposible nga kuano kay ang change ramang kunoy kuan the only constant in life. So mo ginay reality no nga ang constant kuan constant sa atong kinabuhi maura gid ang pagbag-o mga kausaban sa atong kuano mga palibot ug sa atong kinabuhi. So inana Ate Jane murag kanang kamut-anan ba atong hunaon nga inana di ay naday panghitabo inana nga biyaan na lang nimo tanan ang imong mga kanang bisyo bitaw nga mo na iyon nga bad boy siya kay bagsik lay ko na siya so magkalata-lata na lang siya sa kahubog na moto nga inana and then napagid ay mahigugma sa kuano bisag unsa ang imuhang mga kining imong mga binuhatan ba kung tinong oray na ay nahigugma sa imo so moto siya mo guide sa imo sa pagbag-o pagbiya sa imong past nga binuhatan. One thing po Ate Will nga atong makita dire no atong nakita nga bisan pa man og unsa ang imong naandan kung naa ang imong willingness og ang imong kanang interest ba no nga sayron or i-correct or tuliron na ang imong pagkinabuhi dali lang yun ang proseso basta naa willing ka kanang dawat nimo ba or na ang imong kanang giingilog na to nga interest og willingness nimo nga dawaton kung unsa gyud ang sakto kung unsa gyud ang kamatuoran. Yes, kay ang pagdawat nato pag-accept sa tinuoray o sa reality nga mahitabo sa atong kinabuhi mo nay the best kay no nga mugaan ang imong hunahuna mo dili ka bugatan sa panghitabo kay tungod sa imong willingness. Yes, pati ang imong lawas mo mo abide makigduyog sa proseso dili ingan nga bugat or kanang unsa ba bugat sa lawas or unsa ba di ba naay mga apan-apan. Yes, kung supak sa imong kabubuton Ate Jane mo nang medyo bugatan ka pero og
totally nga imog yung kuan kabubuton ang pag-utro pagbiya adtong mga dili maayo nga mga buhat o kining labi gining mga barkada-barkada. Murag lisod kaayo na biyaan sa uban. Yes. Labi na ng bisyo, murag dili dali-dali nga mabiyaan na siya. Pero siguro kung imog yung kaugalingong willingness o intention gud nimo sa pagbiya adto nga mga butang ug uban sa mga inspiration nga tungod sa gugma. So, Ayun. yan. So, Walang matigas na tinapay sa mainit na kape. O, sa tinunood gina Ate Jen, no? So, mo na siya, nga dali ra ang pagdawat o dali ra ang pagbiya o pagbag-o sa iyang kinabuhi. So, mo na giingon nga, nato nga, mo na giingon sa mga katigulangan nga, kung ang gugma na kuno ang mo patigbabaw sa atong sa atong isig katao, so walay imposible nga dili mabag-o. So kinahanglan ubanan giday nato sa ubanan gihapon siguro nato Ate Jean sa mga pag-ampo, siguro ang iyang inahan nagsige siguro gampo, siguro ang iyang mama ni Tese uban sa mga pag-ampo kay better man kuno Ate Jean nga daghan mag-ampo para sa imong kabag-uhan kaysa ikaw wala ka nag-ampo. Kung daghan nag-ampo para sa imong nga mabag-o ka mo kuan gihapon kuno na Ate Jean imo gihapon ma-avail kanang madawat gihapon ni mga blessings sa imong pagkatao kay mas maayo man kuno nang daghan mag-ampo para sa imo nga mabag-o ka. So isa pod siguro no nga makatabang na ang iyang inahan nagproblema man gid sa iya kay bisag kinsa siguro Ate Jean nga isip inahan magtan-aw ka sa imong anak nga mabuntag ka na babaeng buhat, diba? Yes. Mabuntag Action yun kabalaka. na lata sa kahubog ug unsa tanang bisyo na so medyo di gyud ka mahimutang isip inahan. Natimingan po Ate Will, no, nga ang ilang ingon pa, ang naangayan sa iyang ginikanan is naapod siguro yung pagbati sa iya. Yeah, oo. Naapod siguro yung pagbati. Kay kababata pod sila. Oo. Kay pareha raman sila edad. So, dili lisod. Kay silingan man. Kaysa man kuno yung magtinabanay di ang silingan. Magtinabanay. So, joke ra to, no? Kinsay magtinabangay. Oo. Ang silingan ragad ang magtinabangay, no? Sa hirap at ginawa. Di ba? Wa man tayo masampit ang silingan raman. Pero kung dili ka maayo og relasyon sa atong managsilingan, so maawaw Yes. ka mga Usa na ang mga lisod. yeah, so mga maawaw jud pug ka mangayo og tabang kung dili ka kana bitang pansinon or dili ka makatao ba, dili ka makasilingan. So mas maayo ginang atong kanang kinaiya nga medyo kuan bitaw no kanang dili ka mo gyud nga dili lisod approachable ka apan para ato sa giingon Ate Jane nga kuan ko no lisod kanang lisod duolon Lisod sampiton. lisod sampiton Lisod o ulon. lisod duolon. So mo nay magpano ko ang imong mga silingan sa imo kung lisod ka duolon. Apan kung ang imong kinaiya kanang approachable, so ikaw pay mo na, so di magmakula ang imong mga silingan sa pag kuando approach sa imo ha. So mo na mga ka-feelings no inaana gyud ang importante ug na ako ikadugang Ate Jane sa about sa pag kumpil sa unsay mga rason nga ang pagbag-o sa atong kinabuhi importante. So number 1 gid ay ang atong nga ato gyung butang sa atong kaugalingon na ang ato di ang pagbag-o is atong option. So imo nang imo nang pagbuot o imo nang gipili, imo nang gibutang sa imong hunahuna nga ni-opt ka nga magbag-o na ka o mabiya na ka sa imong kanang daan nga pagkinabuhi, no? Change fosters personal evolution. So mo ibog na kalabi na mo mature na ang tao. Kay siguro Ate Jean na may mga dagkong edad, no? Dagko nag-edad apan immature gihapon. So kung mature na ta, ato nang ma-realize nga maka-realize na ta nga di man day maayo ni ato gibuhat. So mo biya na ta ani mo. Kung biya na nato nga murag kanang kuan nata sa nagbughatag tagkabugat sa kalibutan, di ba? Kota na ta sa mga binuang. So ana. So number 2 change catalysis growth. So mo na giingon nga ang kuan daw ang atong pagbag-o mo kuno nay magdala nato sa ngadto sa
tinuod nga kabag-uhan sa atong hunahuna ug sa atong pagkinabuhi. It's a journey kuno Ate Jen sa atong kinabuhi nga maghatag ta og kining kanabita maghatag bitaw ta nga og kanang giya o example sa atong isig ka tawo o sa atong magtan-aw nato ba murag kita ang mahimong example nga kana siya sa una ana pero karon Yes, panag-ingnan. panag-ingnan na karon nagbag-o na ni biya na sa iyang mga gibuhat sa una nga dili maayo. No, ang number 3 munang last no nga change helps us understand ourselves. So diha na dahil ta makasabot sa atong kaugalingon sa atong mga kabag-uhan kay ato naman daw ma-mirror kung unsa ang atong ginabuhat sa una. So siguro Ate Gino, kung ang atong nabuhat dili maayo so atong matan-aw nga murag ka nang ngilngigan pud tano nga inana. So maka-reflect ta sa atong kaugalingon nga inana di ay ug mo toy makahatag nato og strength nga pinaagi atong mga buhat nga dili maayo naka-learn na ka o makahatag na siya Ate Jane og mga example sa uban nga inana ni biya ko adto kay tungod dili to maayo so mamahimo na siyang inspirasyon sa uban. Yes. Oo. So inana mga ka-feelings no nga ang importante na ang tao tungod sa gugma tungod sa gugma kay kung walay paghigugma nimo sa pagbag-o dili pug ka mabago. Okay, mga ka-feelings, maora to ang among ikahatag nga mga maayong ika-share no, maayong pagtulunan sa kang nga atong nabasa kaagi ni Tese nga sa iyang pagbag-o daghan na katuna nato. So Ate Will no nga kargado na sa challenges dili lang sa kaning mga pagsulay sa kinabuhi no kundi pagsulay pod sa panglawas. Oh yes, Kargado kay na murag kuan ra ba mo sugod ra ba kuno na mingon tinud gyud ang life begins at 40s. Ay sa atong quote for the day gikan kang Socrates sa wisesayings.com. Nag-ingon, the secret of changes is to focus all of your energy not on fighting the old but on building the new. So gamay pagpahalapad Ate Jen para sa atong letter sender o sa tanang mga ka-feelings nga namati karon. Yes. Oh, so natay idea diri karon no. Siguro murag karon pa lang pud nako ni nag-sink in sa ako. Pero sakto bitaw no, ang sikreto sa mga kabag-uhan dili angay nga balikan ang nangagi. Syempre maglisod man ta nga mubuhi sa nangagi pero mas dapat nga fokusan nato ang karon ug ang umaabot. Ang mga nangagi siguro pwede natong mahimo siya nga instrumento or gabayan unsaon nato pagdala ang karon ug ang umaabot nga mas maayo kumpara sa nangagi. So naagid ang changes ang ato lang maikuan di nato sila mapungan ang ato lang sigurong makaya is gamito nato ang atong experiences before sa past para mas mapabetter if not best ang atong karon ug ang future. Yes, correct Ate Jen. Salamat sa imong mga maayong ideya. Ug karon padayon ta sa atong Bible verse for the day. Gikan sa Ephesians 6:1. Nga nag-ingon, children, obey your parents in the Lord, for this is right. So, ang buo di pasabot ani no nga kinahanglan kitang mga anak mo sunod ta sa mga mando sa atong ginikanan o mga ipagipasunod nila kay sila aduna na may igong katakos no sa binaagi sa ilang mga experience sa ilang mga pagtulunaan nga naagi na dawat nila gikan sa Ginoo ila puning mapasunod sa ato ang mga anak. So nagpasabot nga atong mga ginikanan is kuan sila no naa na sila dako nga experience kaysa atoa. So kinahanglan nga ato silang sundon o ato silang tan-awon ug ang ginikanan usab aduna poy responsibility no sa pagpasunod sa maayong dalan para sa mga anak. So vice versa Ate Jane. Dili lang kay ang anak ang adunay
kung ano kanang obligation ba na murag kuan siguro kanang natay katong atong right no atong katungod nga pagtuo o pagsunod nila sa ilang mga gipasunod obey di ay no dili ay obligation na kinahanglan mo sunod ta kay mo sunod ta sa ilang mutahod sa ilang mga pagtulon-an nga gihatag nato. Yes, mga ka-feelings, so wala naman tayo igong oras sa pagpadayon sa atong panag-uban-uban karon ning kahaponon hangtod sa sunod nga mga adlaw ug uban sa atong ati sa kahanginan. Kini si Ate Jean. O kini si Ate Will ug uban sa atong control sa Engineer Primo Flores. Salamat sa inyong pagpaminaw. Dalay ko ng Diyos.